Patay nga Gituhoang Bag-ong Gihimugso Napalgang na doon sa usa ka stonecraft sa barangay Babag, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sayo kaganiyang buntag, ang naasoy puya gikatahong Gitangag nas iro. Siluan meron dina sa report. Sulod ni ining usa ka box, napalgan ang patayng lawas sa usa ka masuso nga gituhoang bag-ong gipakataw pasado alas 6 ganihang buntag sa Purok Shooting Star, Barangay Babag, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Usa sa labing unang nakamatikod sa masuso si Evelyn de la Cruz. Pag ang akong bata nakakita mga alas 6, diha na siya. So wala pa na ilhikin sa itagiya? Wala ni kahibaw kasi tagiya anak. So ni ako nakit-an, luoy kayo na, luoy kayo sa bata, ako lang gi-pray, baptizan ako in the name of Jesus, you are called as baby boy. So ako rin giputos. Ang naasoy masuso, usa ka lalaki ug gikatahong gitangag na unta sa usa ka iro. Gani nakitaan na kini ug mga samad sa ulo. Nahukman sa mga kawani sa barangay nga dad-o na lang ang masuso sa usa ka simbahan ug gipabindisyonan sa pari dayon gipalubong. Kung sa tanod nga nakaresponde diya, wala may kuno kuan kanang buntis diha nga masuspikan. So far karon murag ato gi pamistigaran gyud kung gilabay ba or taga-diarang suspek sa tagiya sa Titos. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.